nagsaulog si Kapuso Primetime Queen Marian Rivera Dantes sa iya ka-39th birthday kauban ng cast ug crew sa bagong proyekto nga Against All Odds. Malipayo nilang gisawan ang pa-lunch date ni Marian sa tanang naa sa set. Excited sila River Cruz o Jasmine Curtis Smith sa ilang bagong GMA Afternoon Primetime serye. For the first time nga makalab team nila ang usag-usa, apan dayag na lang closeness ug komportable sila sa ilang mga karakter. Busa at ang ilang proyekto matag hapon sa GMA Afternoon Prime serye. Sugod karong adlaw August 14, mamahimo na mapalit ang ticket aron masaksihan ang gabi nga puno sa musika ug performance nga dalit sa umaabot nga Queendom Live. Busa, bisitaha ang www.gmanetwork.com/synergy o ticketworld.com.ph. Samtang sa Royal Blood, nadismaya si Diana ngadto kang Christoph human sa gipakitang gilaad nga mata sa niini ngadto kang Archie. Apan, napahilog ug napakalma ni Napoy si Archie og wala malikaying mas miinit ang ulo ni Christoph. At ang ipanglaing mga nagkainit nga eksena sa pamilyang Royales sa Royal Blood 8:50 PM.